Ngalan samahan sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Malipay kita karon ang kasaulog sa nobina, bispira sa nobina sa kapistahan sa Mahal na Birhen Maria sa Rigla. Malipan kita sa pagsulog ini tungod kay daghan ang atong mga pag-ampo na gitabangan kita sa Mahal na Birhen sa Rigla. Buos sa aron ayan kita pagsalmo ting Santos nga misa. Ngilom sa tama kadiot, nagpasaylo sa mga sala nga atong nahimo sa naging adlaw sa atong kinabuhi. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios magkamom sa tanan kaninyong mga igsuon nga nakalapas sa kuyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagubas sa kinahanglang buhaton. Kaya kasala akong sala, akong sala, busa na nagapuyo ako sa Maria ulay sa tanan mga anghel mga santos o kaninyong mga igsuon aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios kamagahon sa tanan pasaylo ng atong mga sala. Dadonon ta kita diya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Mahal sa tanang kayo, imo ang magmakarunayon kami sa pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo, mauman ang among walay kinutuban kalipay. Kini among ipangayo pinagniso Kristo, imong anak. Nga buhi o garaban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahanturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako
Mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom ni ining tungluha. Sukad karon magkamang ka pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunubos. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sayang ulipon, diha sayang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulawan. Ang Dios nga makagagahong naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang iyang kaluy gikan sa katuigan, ngadto sa katuigan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuong niya sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala.
gipabarog niya sa Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan, kang Abraham og sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanamo. Santos ang iyang ngalan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw. Amahan ko, busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlugi ka sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Nagkaduol na si Jesus sa syudad, og sa iyang pagkakita niini, mihilak siya og miingon, kung nasayod ka paunta karon adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway og alihan ka og atakihon nila sa tanan dapit, gunubon ka sa hingpit og laglagon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibili nila
sa nimo tangani ini kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhis sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Lingkod sa ta mga igsoon, mayong gabi ninyong tanan. Kumusta ka mo? Buhi pa kami, Pader. Salamat sa Dios. Kay kung patay na tadi na takasimba. Amen. Manamintras buhi pa simba gayod. Kalawaton ang atong Ginoo. Kay mito magkitag musalig sa Dios. Amen. Una nako, part of my homily, ang ako life testimony kang Mama Mary Sarigla. Tuo ba kamo na milagrosa ang ato Bering Sarigla? Okay, yes, Father, tuo kami. Nasaan ako na first assignment ko gikan sa pag-ordain, sa pagkapari, din sa Bering Sarigla, 1984. Ambot, ano uban na mga patay na to uban? 42 years ago. Ano tabo ini? Daghang pila-pila ba ato Sabado ato sa Berhen? Pila pod ko. Kay bago pa akong abot. Unya, pag abot ko sa Mahal na Birhen Maria, tanaw ko gwapa ni Mama Mary. Unya, kadaghang alahas. Ingon ko na, Mama Mary, dili ako mangayog alahas. Ang akong pangayoon, gitara, sista ba? Gitara. O niya, Mama Mary, naigani maghalad, naiunta maghalad nimo, o niya, ihatag nako kung naay maghalad nimo o gitara. O niya, nag-ampo ako, mag-imay ka Maria, anay, maisama na. O niya, naog na ko. Pagka Domingo, before, sa di pa ko mag-misa sa hapon, mura naay, nagkuha na ko manaog ako, mura naay, kabig na ako na manaog ko, mulingkod ko diha sa atubangan sa Diyos. Diha, na. O niya, taw-taw na ako lingkod, kita ko ng babae na pandak, na tambok, na naog niya sa hagdanan. Lakala, katambok ng bayana, pandak pa jud. Hinawayo, no? Gamay raman ang sala mang hinaway, kamo hinawayon man pod mo. O niya, diretso, manaway gani kabog pari. Samot na dili pare. Na, unya diretso babae lakaw diretso sa ako gilingkuran. Unya abot niya, ingon niya, dong ang tawag, wa man sa kaila. Pader, sa dong naabay kaila ka na pari. Na ako na pari makunang. Ingon siya na, "Ola pader, sorry kayo pader. Bata-bata pa man pod ko to, 1984. Medyo gwapo-gwapo pagamay. Mora na dong, dong na kaila pari." Ako pare, magunang. Ay, sorry, Pader. Dili ako taga dari Pader. Ako kaila na pare dahi ka. Sorry, Pader. Pader, mauni. Nagdamgo ako gabi nga naggitara sa atubangan sa itom nga berhen. O niya, Pader, wako kay baluasa ng itom na berhen. Nangutan ako, may nagtudlo sa ako na sa upon. O niya, Pader, kaya ako interpretasyon na nangayo si Mama Mary o gitara. Kaya di man siya mag-gitara nga, nung nag-gitara man siya damgo diya sa atubangan sa itom na berhen. Ang ako interpretasyon, Pader, nangayo si Mama Mary o gitara. Nagpalit dayon ako, Pader, na nangka na gitara, Pader, nasa taas, ako gayod gihalad, kaya di ko mahimutang, Pader. Kuha ato, Pader, itago to, imo nat. Ikaw, Pader, magtago. Sus, perte na ako, lipaya. Di makabukang pari diri. Kung dili ako ang naglingko diha, dili maako ang gitara. Amen. Muna, gamay na. Salamat po. Gamay na nagpakita si Mama Mary na ang mga panginhanglan sa iyang mga anak, iya gayud tagaan, ihatag para malipay o magmalipayon. O sa atong ebanghelyo, mga igsuon, di ba, ingon na, pag-abot ni Jesus ni ini kadang lugar ba sa Jerusalem, kadang Salem na kuan, peace manaan, meaning ana, no? No, hilak siya. Pagkikita niya, o sabay nakita niya, ang templo, no? Ang templo
na mao na ang nagkunik sa mga Hudiyo sa ilang relasyon ngadto sa Dios. Mura diri ba sa ato simbahan, dili man templo ang ato tawag karon simbahan man ni makasulod gani kita sa simbahan, murag ato pagbati na connected kita with the Lord. Murag naa kita sa balay sa Ginoo. Ingon ana ang pagmahal sa mga Hudiyo sa templo. Unya nuhilak si Jesus, ngano mihilak ba siya kay moabot man ang panahon na gubon destruction of the temple. Year 70 yata to, no? Nagubon, na tumpagon, gubon, walay usa ka bato na magpabilin. Himuon ka na sa mga kaaway. Sa panahon pa sa ato Ginoo, gubot naman ang Jerusalem. Mga igsuon, dito kay mo na magsentro ka na sa pagtuo, ang mga Palestinian, no? Mga lain-lain, mag-away, perennial enemies sa mga Hudiyo. Magkabangi, hangtod karon sige gihapon away. Samok dito, mga igsumo na ang atong Ginoo nuhila gayod kay gubon man ang koneksyon sa mga tao ngadto sa Dios pinagi sa usa ka templo. Mo na kumaadto kamo sa Jerusalem sa Holy Land, na gitawag nga Wailing Wall. Wailing, kada maghilak dito mga Hudiyo, kato na bilin, nagamay na pader na kabahin sa templo na apaman karon, wall na lang siya, na ato dito magsuksok sila ng ilang mga petitions, ilahangyo sa Ginoo sa lungag sa mga bato. Ito makita dito, kumaadto mo dito sa Holy Land, gitawag ka na Wailing Wall. Maghilak sila ngadto sa atong Ginoong Dios, kay mura ka na ang ilang koneksyon sa atong Ginoo. Muna ang atong Ginoo mihilak gayod kay ang kalinaw nga miabot, di ba si Kristo gitawag na prinsipe sa kalinaw, Prince of Peace. Imbis kay kalinaw, kasamok naman kagubot ang nahitabo. Wa nila dawatang atong Ginoo, padayon ang kasamok kay wa nila dawatang ang Ginoo, gilansang panoon sa krus. Kaya pagtulunan, wala nila dawata. Muna, si Kristo sa atong kinabuhi, kung wala ka nato, dili nato dawaton si Kristo, watay kalinaw. Christ is our peace, yang atong kalinaw. Muna ato gayud siya dawaton, atong kalawaton ang atong Ginoo, o mutuman kita sa sugo ni Kristo para ato maangkon ang kalinaw. Amen. Muna kamo mga bana, para magbalinaon kamo, ayaw na pangitaglain kay masamok kayo yung kinabuhi. Magubot kayo kung mangita kamuglain na minahal. Kay walay asawa na malipay, kunay iya kaagaw sa imo kasing-kasing. Mahal na bana. Mupod kamo mga misis, faithful kamo, magmatinud-anon kamo sa iyong gugma sa usag-usa para dili masamok ang iyong kinabuhi. Kaya ang pamilya, the family that prays together, stays together. Kung ang pamilya wala si Kristo, nakasamo kayo, sige lali, sige away, magsuon, mag-away, ginikanan mga anak, mag-away, kay wala man si Kristo sa ilang kinabuhi. Paning kamot gad kamo, pag-ampo, unya hangyo agad si Kristo na mupuyo sa inyong panimalay. Uban ka ninyo, para bisan tuod, pobre ta pero malinawon, nindot na nakinabuhi, mag-usa man daghang kwarta, sige away, sige kasamok, watay kalipay ana mga igsuon. Christ is our peace, siyang kalinaw sa atong kinabuhi, nga ato siya kanunay, dawaton, o kalawaton, aron maangkon nato ang kalinaw sa matag usa kanato. Amen. Manindog kita palihog. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios sa kamahan, magkagagahom sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Anak sa Maria mahal nga sa lamay Birhen, katuloy. gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, Ilansang sa krus matay. Kayong globo. Ikunsad sa mga sa katulog adlaw na banhaw. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo samahan. Maggahom sa tanan. Mubalik Tumubalik siya. Kung sumabuhi sa mga binatay. Kung ganyang binhalian, walang katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang ginahatag pinalagi. Gigikan siya sa mahal sa anak, dungan sa mahal sa anak, Gisimba siya o gihimaya. og misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa pasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagtabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, uban sa paglaom, atong ipadangat sa atong amahan, ang tagsa-tagsan nato nga mga paginahanglan, o ngayon kita amahan pinagin sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magpadayon sa awhag sa katawhan sa pag-ila sa gahom sa Dios, diha sa kinabuhi sa matag usa, magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod ug sa tanang nangulo sa pangagamhanan nga nahatagan sila og kasing-kasing nga may gugmaon aron ilang matuman ang kayusa, hustisya, kalinaw ug kaangayan, magampo kita. Amahan, Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos, mga biktima sa kagubot ug mga masakiton nga makasinati sila sa makahupay nga kaluoy sa Ginoo, magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga sponsors, benefactors ug pilgrims, uban sa ilang pamilya ug kanatong tanan nga nagkatigom karon, magbarasigon sa pagpaambit sa ilang grasya, ilabi na sa mga nanginahanglan, magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa halangdong Teopilo Kamumot, obispo ug sulugoon sa Dios Jules Sibalipari, mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nitaliwan na, nga maangko nila ang walay katapusang himaya sa langit, magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among mga pag-ampo. Sa kahilom, ipadangat nato sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Magampo kita. Amahan pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa kaluoy dawat at among mga pangamuyo, o tabangi kami nga mabati ang imong presensya. Kini among pangayo, pinagi ng Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo ka ba ron ako inyong sakripisyo? Dawato na sa Diyos, kabahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan. Alam mo sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugto anak, makatabang unta kanamo. Ang natao gikan sa Birhen nga wala makakubos hinunua nakasanto sa tibok nga kadunggaran sa inahan sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan
maghimunta nga makapahimot kanimo ang among mga gasa. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw niyo makasing-kasing. Ang nagibayaw nga to sa Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ayong batas. Santos kamahan Diyos katunhayog magkagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magaday kami magpasidungog og magasangyaw kanimo diha sa Birhen Maria kanunay Birhen kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagis sa gahom sa Espiritu Santo og sa walay pagkahanaw siya sa himaya sa pagkabirhin mipahimugso lang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Kristo. Busa uban sa tanan mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa mong himaya diha sa walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalagi mong espiritu aron pagsantos ing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon mi pasagpan, mipasalamat kanimo, mipikas niini og mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang parihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginoon kamo tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo giula alang kaninyo galang sa tanan mga tao aron masala mapasaylo. Buhata kini aron paghadtom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ang umatungo, pinabuhi ang alay, isip pagkaumili, ipanagam ang pagkasiya mabalik, ang pagkasiya mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahanan ng pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ngayan nga mga tubang og mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo.
Hidon kami kinanimon simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga magampit kami sa saguma. Upan niya mong papa, niapit na mo na Jesus, pok sa tanang mga karoy. Hinundan na sa mga isod nga nagmatay, malaumon nga mamanhaw sila. Huwag tanan nagmatay diha sa imong kaloo, idada silang tanan sa pagsuon sa kaheg sa imong lao. Kaloy kami tanan, himuha kami ang ngayon nga magampit sa kanabuhi tunay, upan ni marilahan ngayon lahi sa Diyos. Uban sa Mose iyang galaban sa mga apostles ug sa tanang mga santos nga ngatuman si mong kabuton nata sa katiga. Aban kanila mo nga dayon ug kang himayaon inagin Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makakagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Pagkamp kita sa atong lagi itong amahan, atong gamiton mapulong nga gitudlo nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa sala kanon nagmilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ninyong kasimong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga salako nilang pagsalig sa imong sibahan, o sibo sa imong kabuboton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoo manaa kaninyo. Ato karon ipakitang atong panaginigsuunay. Peace ninyong tanan. Kasalanan ng sanlibutan.
Mao kinang kordero sa Dios kinagawagtang sa masala sa kalibutan. Siya usab naghatag kanato kalig-on sa atong kalag ug lawas. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila mo angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang maayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magampingon ta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Masugano sa tawag sa atong Diyos, sa palaan na imahe siya nagpailang, milagrosa nga Birhen sa regla. Magiusa kita kauban ang Birhen sa regla, sa pagbubuo sa grasya, isip ko sa kalawas ni Kristo. Magiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo pag-alaga sa atong Diyos. Magiusa sukat sa
sigang galang Bituhog sa kadagatan sa magsasaka ng buanan. Himaya sa kalibutan, paraisong binulakan. Himaya sa kalibutan, paraisong binulakan. Magambo kita. Ginong among Diyos, ibusog mo kami sa pagkaon o ilimnon nga gikan sa langit. Itugot nga sama sa bulahan Birhen Maria, mag-alagad kami kanimo diha sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diha sa among bisig katao uban kang Maria, matinud-anon kami magmantala sa imong kalangdon. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong gabi sa tanan, mga pahibalo ug mga pasalamat. Padayon kaming manuktok sa inyong mga malumong kasing-kasing alang sa inyong donasyon pinansyal alang sa pagpadayong pagpatukod sa atong Pastoral and Pilgrim Center pinaagi sa atong second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes sulod sa simbahan ug sa shrine diin mahimo ninyong ihulog ang inyong mga donasyon. Alang sa mga gustong muhatag og monthly donations or pledges, palihog bisita lang sa atong parish office alang sa dugang kasayuran. Gipahinumduman ang mga parokyano ug mga dumuduong sa Nuestra Señora de Regla sa paghatag og kinatibuk-ang pagtahod sa atong sanktuaryo pinaagi sa dili pagsaka sa altar. Sa mga gustong magpahulagway, mahimong diha lang kamo dapit sa mga lingkuranan. Ang pagbendisyon sa mga religious articles and images pagahimuon kilid sa sacristy inighuman sa misa. Gipahimangnuan ang tanang manimbahay ug mga muduaw sa shrine nga sa kanunay magbinantayon sa inyong mga butang aron dili kini mawala. Ato usab batunan kanunay ang kalimpyo sa sulod ug gawas sa atong simbahan. Sa ngalan sa atong shrine rector ug parish priest ug kapariang MSC nga nagdumala ni ining atong parokya, ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine ug ang Parish Pastoral Council, may niton kaming magpasalamat sa mga nahimong kabahin sa pagkamalampuson sa atong ika-9th day Novena Mass. Palihog ato lang tingbon ang atong pagpakpak inighuman sa mga pasalamat. Ngadto sa atong pilgrims, sponsors, family sponsors, lectors, cantor, altar servers, choir, alagad, collectors, parish youth members, social communications committee, office and safety personnel, flower sponsors alang sa altar, shrine ug dagkutanan, linen donors para sa main ug side altar, Diana ug Hornada sponsors, sa mga kaparian nga mikon celebrar ni ining santos nga misa ug sa atong presider ug homilist,
Reverend Father Jamie Duero, MSc. Kanila og kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Niining higayuna, manindog kita, ug atong pasidunggan ang atong patrona ug inahan, ang mahal nga Birhen sa Regla. Viva Birhen sa Regla! Viva Birhen sa Regla! Viva Birhen sa Regla! Daghang salamat. Salve Regina. Awit ko na to ang Salve Regina. Iampo mo kami santos ginahan sa Diyos. Aron mahimo kami. Magampo kita. Makagagamog way kinutuban Diyos. Nauban sa Espiritu Santo miandam sa lawas ug kanan sa mamayang Birhen Maria. Nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himuha kami nga samtang kami magmalipayon sa iyang handumanan. Nauban sa iyang mapadayon ang pagpangamamaling kawas kami sa kasamtanang kadautan o sa walay pagkapalo nga kalayo sa impyerno. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang ginumanakan ninyo, dukwang inyong mga hulog atong Panginoon ng bendisyon sa atong Ginoo. Ang Diyos nga pinagi sa pagkanak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panganalangin. Amen. Sa kanunay sa tanang dapit, malabanan na unta kamo sa Birhen, pinagi kang kinsa, nahimo kamong tako sa pagdawat o magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo karon adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa nga sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa maganti nga langit noon. Amen. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos! Happy Vestra ninyong tanan!
ka